sa mga kaagi o kahimtang natin sa una? Aman, grabe nga kaagi ang atong mga naagian ni ato. Hujud ko magdahong nga malawasan ito nako. O karon, Among ipresenta ang Santa Fe sa una o sara. Santa Fe nga nagkahulugang balaan nga pagtuo kani atong gitawag og ugtong. Nga maoy laing ngalan sa Pugapo o Lapu-Lapu, Usa ka isda nga damo kaayo sa maong dapit. apunda kini sa mga gasa o hiyas gikan sa dagat. Pagpanagat ug pamuhi og perlas ang panginabuhian sa mga lumaad. Ug bisan sa pagpanghadlok o atake sa mga muros, wala niya ang mga lumad sa isla. Nagpabilin o nakipagbatok sila. Ang lungsod nga bantayan sa isla sa bantayan nga himong sentro sa relihiyong Katoliko ni atong Hunyo 11, 1580 nga gidumala sa mga paring Augustinian. Aron madala ang pagtuo sa mga lumad, nagtukod sila og mga satellite chapel. Ang ugtong usa lamang ka bisita sa parokya sa bantayan. Niabot na ang adlaw. Niabot na ang adlaw para magpetisyon na kita. Ay di lamang kita ang usa ka bisita. Kaya na naton mahimo na usa ka lungsod. Lungsod! Ang padayon ng petisyon sa mga lumad sa ugtong ni adtong 1871 na gusto mubuwag na lungsod. Sa ngadto-ngadto, nakaanggong lungsod niini human sa pag-uyo ni Gobernador General Izquierdo sa Espanya ni atong Oktubre 3, 1872. Ubali, ang ugtong ginagurahan sa ngalan nga Santa Fe, gikan sa usa ka lungsod sa Espanya. Maayong balita! Dili na kita ang usa ka bisita. Naugtong gikan sa bantayan. Usahay na kita ang lungsod. Nagkinahanglan Santa Fe! Santa Fe! Santa Fe! Santa Fe! Ang lungsod nga naghayag sa tiyak kalinaw ug pagkigugma. Tunay na magkahiusa sa batong nagitngala. Tindog na kinaiyahan, kanunay mapasalamaton. Manyagong lungsod sa Santa Fe. Napulo ka tuig ang milabay. Si Gobernador Izquierdo pormal na nagpagula usa ka dekreto ni atong Marso 29, 1881 nga nagpasayon sa pagtukod sa Santa Fe, isip bulag nga parokya. Pagkasunod buwan, ang obispo sa Subo, si Fray Benito Romero D. Madridejos, opisyal nga magdeklarar niini nga parokya ni adtong Abril 7, 1881. Kini usa ka dako nga hinungdanon sa yugto sa kasaysayon sa lungsod nga pagkabahin sa pagtuo sa mga tumulong. Ang ugtong o Santa Fe giamuma ubos sa katolikong pagtuo sunod sa tulo ka siglo.
ni adtong 1902 ang kurang paroko niini usa ka padre sentro Moqueman, usa ka bantugang pare miapil sa aglipayan nga revolusyon kalibukan. Nagtupod og simbahan sara gitawag nga Iglesia Pilipina Independent. Kini usa ka dako nga hinungdanan nga yugto sa kasaysayan sa lungsod. Ang pagkabahin sa pagtuo sa mga lumulupyo. Apan dili inibabag sa kauswagan sa lungsod. Nagpabili ng Santa Fe nga malikon bisan sa pagsuway ng mga naagian niini. Nakikbatok sa mga manlulupig. Batok usab sila sa mga dagkong nga unos o bagyo. Karoon nakatagambang og dakong bulto sa trapiko sa turismo sa amihanang Subo. Ang nagunang atraksyon niini mao ang puti nga balas nga baybayon niini. Naglangkog kini og napog pito og 2 ka kilometro kwadrado. Ang puti nga balas na baybayon halos nagtapon sa tibuok baybayon sa lungsod. Gawas nga usa ka destinasyon sa ting-init, ang lungsod giingong usa ka pangunahing destinasyon aton sa Catholic Holy Week tungod sa talagsaon nga kultura sa isla o kadamo sa turista nga bisita. Nagpagdayon sa pakinabuhi ang giiliang ganghaan paingon sa bantayan. Karon ang lungsod mismo mao usa ka destinasyon nga ang Santa Fe, usa ka sikat nga destinasyon sa turismo sa kini nga bahin nga nasod. Bisan pa sa paday nga pagtubo sa industriya sa turismo, nagpadayon sa pagpreserbar sa adunahang mga kahinungaan sa dagat, puting baybayon o kultura sa paningkamot o kakugi sa atong lokal nga kagamhanan o panaghiusa sa mga Santa Fehano.